Konsel ko sa mong barangay o na problemahan ako kining manghud sa kong asawa nga labihan kabadlungon. Maghilak ang buwan kung way reklamo sa barangay batok niya. Apan aron jud niya sabtan sugdon kang tanan ingon ani. Pre Ricoy. Ikan gyud ni ay di ko kinsa ikaw man ni. Pre, ni ako pre kay bigla mo ko gabi sa namatay nga papa sa ko kaubas China pre. Wa ko tarong to gabi lapas lusi na gabi kong ulis baygon sa igagaw. Unya, karon mo ng lubong ni sir. Hatod ka lubong ron. Pwede lang kumatod ka pre. Nanghira ko sa akong kauban nga di lang kumatod tapos sa pahuwayan si iyang papa. Kaya ako aron makikinom og gamay no pre. Jadi pagbalik sa mo ba pre speakers barrio. Oh, sige, uinom na. Ako ra masasawa mo miato sa lubong ron. Di mo muhatod sa Minatay, Dong Edwin? Ricoy? Ikaw lang sa day. Tagsarbay may makita to niya akong kababata nga si Pari Ricoy. Inom mi gamay. Niya, doon na may sister ako. Dugay naman ang magamit. Kuhaon ko to. Kanta-kanta sa may ginagmay na samtang tagay-tagay, di ba? Sige, adto na ko. Musabas ako sa pangadji. Nya humas pangadji, diretso na ako sa sementeryo. Oh, matod ako sa interior mo na. Kaila mo ka. Nakalimungaw mong kuwining to kana. Kinsa ni siya pre? Kato, ako nang bayaw. Banghod na sa sawan ako. Oo ba? Nga naman. Ay, hala. Ay, waban ko. Limti lang ito akong kisultino, pre. Sige, tagay tape, ha? Pre, tawag yun. Ano na? Ayun, katakak ha? Okay. Pasahe niya, pre. Okay, pre, pero emnon ta sa ning akong tagay, pre. Pre, ta sa dita ni emnon, pre, ay. Okay. Mamam. Okay. Okay. Okay, lagay, pre. Okay, kumbati. Bati, pasay pa, pre. Yung saan na mo sista ni mo itaw na sling. Di, sukas ka, gaya mo katawa ng sling. Ay, bibi, laga. Okay. Kana, pre, re-minor. Karaan kita, pre. Kana, di minor. Asa mo na ito ko ito, pre? Kini. Katarong ang dulo, kana. Kana, pre. Ang mga isda sa bulan ng dula, ang butitipit sir, ang danggit mo'y katsin, ibatir si tabugok, na out sa unang bis, na suko ang ito, kay Paul man kanto. Dito pre, ang mol nagbagol, ang pot nagbagot-bot, kay wapan si kasabot, sa ilang kagubot. Ibatir si Butiti na ikaw ang mangsi sa iyog-iyog-man. Ikaw silang tanan. Okay, pre. Ako na sa imong kanta, pre. Ako na sa imong kanta. Ikaw sa gyapon sa imong. Ya, ikaw na sa kanana, pre. Okay, pero ang imnon ning kani ako sa ni tagay. Ako sa ni tagay. Ako sa ni Okay. Ako na sa imong kanta, pre. Kinsa pa may diha mo tanaw ninyo sa Minatay. Para ato na ning tabunan kay itumod na ni katapusan ng lubnganan. Ako, Brad. Tanaw ko. Uy, kaila di ay mo ni sir. Ha, bando. Mutanaw pa mo kasi ang sa iyang haya. Sos, kaila ko na niya, oy. Siya mo'y kaila na ko. Ano na? Tanaw ko sayang, sir. Kadiot. Pagkawa ginako magdahom. Ingon ka, palit yun. Palit yung giatake si sir sa sakit sa kasing-kasing. Huwag namatay in town. Ay, di gud may bawang kinabuhis tao. Mura na magtuog, sir, oh. Ay, ganin dato, da. Trick pa ang paglungo, no? Ay, Oh. Uy. La, kanang kwintas yung isulpo sa nilo. Gold mo na. Bida mahala ka na, no? Mahal yung dawat iprinda, da. Ato iprinda dulho. Mahal ka na, probida. Bay. Ha? Okay ka na. Kay ato nang tabunan ang naong sa Minatay. Sige, Brad. Salamat. Mura ng tao to, sir, oh. Hmm. Kwintas, oh. Mahala na. Prenda ko na sa dulo. Karo gabihan ni komentaryo. Kawat-kawat yung kwintas liyo niya. Suga na ko isna komentaryo nga ninanang ay. Upat, bartsupa kong urot. Kita bitaw ko nimo, grabe sad kay kawi. Ako gani usa ra kabuk akong gikaon kay daghan kay nang hatod.
Barbida. Abi mo, naboy wa ka kaon oy. Niid lang ko. Tawag ko tanawa to wa kaon oy. O bitaw, pero tigid mo katawa. Sa wa makakaon sa siopaw. Pero ang wa makakaon nga kakita nimo nga daghan kay kag nakaon pero ting lagutang natanaw nimo. Hello ba? Pagkakatawan nan gid oy. Hilom ay bandoy, nayabag naman ka. Unsa mo kunoy katawanan ana ha? Angan na nimong ikalipay nga ikaw perti busugan yang ubang tao nagutoy ang tingan. Nayabag naman taong kang manghura ka oy. Ay, ubog na ko. Ubog na kayo, ubog. Pwede, asan mo kayo, pre. Higdala sa mga pila ka oras din. Oh, sibat! Igupod nga mahuwasan ba ka? Okay, pre. Makaya pa na eh. Pero di na, ito po na ng atong giinom. Sa isog niya! Mag-istorya lang na, pre. Magpatabang na ikaw ni mo, pre. Saan na matabang nga ni mo na ako, pre? Gusihan mo ka din sa inyong barangay pa, pre. Ay, kapila ni mo nga. Kuhan, pre. Mino, pre. Second term na rin ako, pre. Second term, Second nga term, no. Second. Pero maabot eleksyon, makadagan ba kung gawin pang-last ba? Pang-last. Matabang lagi ang tago na mo, pre. Eh, kanong umaabot nga eleksyon ba, pre? Mudagan po ko pagkakonsyal sa mong barangay. Sabi ko ng imong teknik, pre, teknik ba? Nga, pero may magkakadaog eleksyon, pre. Kaya ako nang sundo na yung teknik. Say tik good, pre. Tiknik. Dili na tik. Tik. Sa? Tik. Unsa? Laro, unsa? Pero laro ang TikTok ba? Sapid sa dila ko na. Humbog na yun eh. Tik. Di ay, sa may mo tik. Teknik. Pasabot mo. Teknik ha. Teknik. Sayo na kayo, oy. Amigo na yun ni mo ang tanang tao. O smile ka, bisan pag doon ay problema. Unya, kung doon ay mga iyo o gagmayng tabang, muhatag po dyan ka. Okay. Salamat kayo doon ang mga diyan. O sa mga ilang buhaton, pre ha? Sa mga ilang buhaton. Kumusta naman madihadong? Hubog na mo, ay palabi oy. Lain kay tan-aw na konsehal hubog. Kinaw, isa pa na pilihan ni Edwin oy. Edwin! Yango-yango rin Ay, mo malaka. Dili mong kumagawa sa bahay. Matug naman karong taod-taod. Nakamayon niya ko ni mo dong. Mayo ko ni mo dong. Dali dong, dong. Dali lang dong, kadali. Dong. Yay, murag. Dali lang dong. Ado, gitawag ka sa amigong manoy Edwin nimo oh. Ang lagi nang hubog na ba na? Siya. Ala. Siya to tag-ias bahay gamon sa kagabi. Bando, tawagan ako kumpare. Uy, pare ka. Kapoy dolay hubog na mo. Ilay sa kumnan. Uy, Bando! Bando! Asa ka, oy? Lakaw mo lang ka oy. Ay, pabuta lang ninyo ha kay nag-ilis pag-uran si Bando. Ay, pre. Saan tuyo ni mo sa kong bayaw, pre? Ha? Naotag ko pre nga dili siya pre. Kay paano na og konsyal ka? Dakop ila na ko siya, dakop pre. Usayan? Kaya naman, ha? May kibuhat tayo siya nga dautan sa inyong pamilya, pre? Doon na ba, pre Ricoy? Mura ko nawasan sa kong kahubog sa gipamong ni pare Ricoy. Sa dang naghisgot siya nga, ipadakop ko nung akong bayaw. Tubag ka, pre. May na mo bang nauta ng manghon sa kong asawa diya sa inyo, pre? Lintil lang una na pre. Anya nang tamo sulti taro ha bay na. Nga ta hubog ba? Ulil lang ko, ulil lang ko. Sige. May pa ni mo, pre. Mahuli lang kayo, hubog na mga ka. Kaya. Kaya pa ni mo, ha? Pero sa dili pag ko mauli pre, doon na kay kanang picture ng imong bayo pre. Doon na pre. Ha? Tagay ko pre, picture pre. Tagay ko. Tungod kay doon naman ko i-picture sa akong bayaw, ako lang po kining gihatag sa akong kampare. Ipugos mo yun siya ako pauli. Ako na lang gipahatod sa akong asawa sa karsada aron makasakay kini og taxi pauli sa ilahan. Unya, yan na ibalik na ako asawa.
May no nga nakasakyan na sa taxi si pare Rico. Ay, o matuog na sa buha. Enigmat na ako, mag-tutorial niya ang tabahin sa imong manghod. Kaya nga naman ang bahay ni Bando dong, ha? Nagduda ko nga, doon na siya mo nga dili maayo sa ilang pare Rico. Unsa? Basta. Hindi lang tayo magsulti kung mahuwasan ako sa kahubog. Kanya na, matuog na ako. Dahil normal. Kahubugod di mo, oy. Nga mihatod sa minatay Ricoy. Naunsa ka, oy. Ako mahubog ma eh. Mana ko bilang gabi nananghin mo ko agaw na agi ko dito agaw niya kung mato ko sa ilang paridlin. Mao di ay nga nahubog ka. Kay nag-inom mo sa imong kumpare. Dito ka na lang unta na tuog sa bahay sa imong igagaw. Ni uli ka pa man gyud, oy, nga nakainom ka. Ay gituyo to na ako mo uli ko mo uli kay ko amo ko doon ako ipakita nimo. Ha? Kani. Oh, picture lagi nang gikuha nimo sa imong bulsa. O ako ning kuan ihatag nimo. Ha? Tanawan niya kay na may ungan nga ining pitsura. Murag na may ungan kay nita. Matuog sa ko diha sa nimo ha. Nya sultihin niya kung kaila pagkana ha. Matuog sa ko ha dawata. Bebe, ambe. Oh, Ambe. Uy, kakidi saman ka ni picture nga. Yang gihatag nako. Bigani bitanaw na kog tarong kung kinsa ni. Uy, hala. Kini siya. Dili mahitabo nga masayop ko. Mauni ang kawatan nga misa kagabi din sa Amumbay. Kita gyud ko ini niya siya gyud. Siya ning mikatkat dito sa Amumbay. Nya milayat, midagan. Siya gyud kini. Di ko daw tang tao, ha? Gikuhaan mo gamay sa inyong kwarta diri sa parador sa inyong sala. Oh, maugyod yung tawhana din sa picture. Og si Ricoy iyang nagunitan kining tawhana apan nakalugnot og nakadagan. Ay, maugyod ni siya. Nganong doon naman sa picture ining tawhana kining kawatan. Ngano man. Nakaila ba ka siya ning kawatan nga iya kining kipadakop. Alam mo din normal. Nawasan na ko sa kahubog nga nakatuog niya nakakaon og nakahigop ining linatan. Grabe sa kinatuog ni mo, eh. Gabi, inagog ka nakamata. Nakaroon ba magtiwas sa sultibahan atong imong giingon ganina? Unsa to? Klaro ha to? Bisag hubog ko ganina dahi pero ko malim sa tanan nga gisulti ni pare Ricoy. Mao na klarohon ko ron nimo. Ngaw nakasulti ka man nga nagduda ka ni Bando nga kung manghod nga may gihimo siyang dautan sa ilang paririkoy. Buot mo bang ipasabot nga nangawat ang akong manghod? O dito kini mangawat sa ilang rikoy? Mao na pagduda na ako kay mingon man si pare Ricoy nga kung masuta ko niya nga si Bando ang tao nga buot nilang ipasabot nga naghimo og binuang sa ilaha. Bahala ko nung kumpare mi unya konsyal ko iya di kuno ning ipadakop si Bando. Unsa? Pero dong, nagbinutan naman taon ng igsuon ako. Uy, wala taon na siya mangawat, uy. Manginaot ko nga release siya ang buot klaro ni pare Ricoy. Nangayor ito sa picture ni Bando ug ako siyang gihatagan. Be, adtuon ko ni Bando sa kwarto, be. Pakikistoryahan ako siya. Aron maklaro ning tanan. Kung siya man gani ang tao nga nagbinuang silang Ricoy, bahala na lang ipadakop ato siya. Usa? Wa siya siyang kwarto nga kagabi inaron? Wa lagi dito, uy. Kita pa man ko aton niyang nisud siya kwarto. Mas una pa gusto siya nga natuog na ko. Na. Klaro na kaya, Norma. Nga milihok na sa kagaw siyang pagkakiriwan. Uy, oras ganito na ilang reklamo niya sa barangay. Di na yung kumutabo na siyang binuang niya, ha? Konsihal ko o nagsingabot na ang eleksyon. Basi ka na niya mangunay mo may makaingon sa pakapil din ako sa pinilya. Dong, Huwag yun may mga tugog balik sa akong asawa kay nagpaabot yun may nga mahibalik ang iyang manghod. Apan, nagduka na kong pinaabot. Huwag yun mo abot ang iyang igsoon. bida ni Mang Hura, wa pa magin mauli. Asa man ka ni siya? Matulog na lang ko eh. Ingnan niya to siya ha. Nakik-istorya ko kung unsa ni siya. Ay, matugo na kayo. Matulog na ko, Norma. Niya. Nakuha na akong kwinta sa lios. Natay. Karon uwiya ko din eh. Dinis Meterio. Aroy lang ko agis may coral sluyo. Di ko dihas kit sa Meterio kay makita ta.
Ato, dito yung gwardya ng bantay. Kwarta na. Wawart, wawart. Siguro kung mahal yung dawat ay prindan. Dulo. Suyok na sandi! Iyan ko siguro ang interior yung bahin. Kat-kat ko eh. Oh, shit! Kaya naman ako sa babaw. Mulayat ko. Oops! More ko Spider-Man. Ano ako sa boss? Libre na! Pulit ako. Bahala ang kami na tayo dito. Anak ko ibalik hando sa iyang mitso. At yung interior ang bahala. Yung mukuha to or muhando sa to. Mao ba? Naan siya sa iyang kwarto? Naghagok nga naghayang. Yan na to siya pagkikistoryahe ko, mamata na. Gusto ka ng orasan na balik? Pagtuog magmaayo? Siya yung ginasayod, ana. Ang saron, oy. Usaro nakagubot. Nga ano, maroon nasaba ka sa Kagubot gawas? ang mga taos gawas. Mao gani. Bibi ka na ugo na kami. Konsehal ko. Susuhin na ako ni susuhin kung saan nilang kikagubitan. Sige ta na. Kitang duha, oy, magsusi, Edwin. Unsay? Ang lungon ni Sir Amado nga gilubong gahapon gilungkab sa sud siyang nitso o gikuha ang kwintas ka gold das iyang liog. Uy! Lagi pa ka sa bahay. Ano mahadlog sa katukoon sa minatay, no? Unsa? Norma, Ano ka, Edwin? Gidutukan mo ko ni maayo na unsa ka? dili ka ang imong suon ang mehimo ini, Norma. Ha? Edwin! Dako ginawa pagduo o pagduda nga igsuon ni Norma ko asawa nga naglungkab sa nitsaw sa minatay. Ug mao mikuha sa kwintas nga mahalon sa liog niini. Gidritso na mo siya og pukaw nga natuog sa iyang kwarto. No, di lagi tawon ko. Huwag ko nilabutan na Ay, tawon. lagi taon pamakak. Kay ako, no, nakakita gid ko nimo nga dugay kay kang ni Tanaws minatay gahapon. Pero tinimong tutoks minatay. Oo. Tukan! Tugaan na lang, bando, ha? Di lagi Sige na. tawon ng taon na namin. Mandang doon. Bida, nagbuhat kong dautan. Wa tawon. Ay, kabutan ako ha. Ari, be. Tanawon ko ning unlan mo. Basig naanan nimo kita guan ilaw sa imong unlan. Bebe. Uli nga akong lanang. Ayaw lang. Oy. Be. Ako'y kuha ni mo lang, be. Dili kay walingon lang. Bunloton ko gini. Uy, lo. Oh, Diyos ko. pintas! Hala, ang kwintas na ni Sir Amado nga iyang gisulob nga naghigdas lungon. Na unsa ka Ikaw gini ang nagkuha? Ikaw ang mikawat sa kwintas, ha? Sa minatay, bando! Nagpakauwa mo lang ka na ako, Pandoy. Nagpakauwa ka lang ako'y mamatay. Kauwa o nagibuhat. Inyo na lang. Ilig saba ko di kawat na rin. Sa anak ko. Di na ko musab. Di na yun. Salpahis ni mo. Uy, naunsa ka man intaw. Inyo na. Mayo! May buntag! Uy, May buntag, oy! May buntag! May buntag! Edwin, si Ricoy ron. Di Asia. Pre, Edwin! Ano, tuon dali. Sige. Sige. Dong, Ato, bangon. Importante ka Oh, ang ikaw, tuyo! ikaw, bando, ha? Ha? Dinhi ka lang, ha? Kuyog na mo. Kitang to ang mga tubang. Kuyog na mo, David. Kuyog na mo. Dali na. Dog, ilan taman na og bi. Ato silang pasakos taas. Padayon nato sila dinhi. Aron ba magkasabot na ba? Aron dili makakubot sa gawas. Nabala ka ang tao ng akong asawa, bahin sa dunay kagubot nga mahitabo sa gawas. Kay nagtuo man gyud siya nga dunay gibuhat nga dautan ang yang mangon sa panimahay ug sa pamilya sa among kumpare. Mao to nga silang ipasaka na mo sila sa among taas. Unya to. Sa luwa taon ko niyo. Di na ko usab. Mayo kay miangkon ka na. Iuli ang tanan nimong nakawat sa among baya. Iuli na lang na, Dong. Aron di kay kihan, mama. Ginuo ko nimong manghura ka. Uy, naunsa ka man. Kabila na bilin taon. Kuhaan ba taon? Suyo pa ko ba sa kumbarkada? Kuhaan taon? Pues, mukiha ko. Og ikaw, Edwin, kung mudapit ka gani ining kawatan, ha? Mga panya ko din sa inyo, nga dili kanila pabutaran ining kabut sa adlaw sa eleksyon ni ining inyong barangay. Ma'am, ayaw taon, ma'am. Ayaw taon nagbuhata, ma'am. Ayaw taon. Ako nalimita par sa kwarta nga nagkuwang o nabalik yun kining kwarta dito sa akong kumpare. O ang kwintas sa patay, naglibo ko kung saan ako ni pagkulit. Basin ilang ikiya si Bando kung nasayod sila nga si Bando mo'y nagkawat ni mong kwintas. Pinanggara ba kayo sa ako asawa kining iyang manghon? O sa may akong buhato na ni?
Biko, unsa man ko kamo pasultihon, Edwin. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Ang atong sender, Ate Pres. Edwin. Si Edwin. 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 Oo. Aparte na siya ha, laging kuan, Ate Pres, kanang bayaw ba? Hilabtanon ba, kawat ba? Mm. Nasakpan na gyud siya. Nya, mao tong nangayo siya sa ilo, kay kawat mo to niya pintas sa namatay, Ate Pres. Katong gilubong na. Lubong mo, batanaw niya. Lawa, ngilgi kagad niya, no? Asa siya mahadlo? Tinungod eh. Nga, iyang gikaw dito ang lubong niya gikuha, gikaw. Naaman din na, naaman ko yung mga amigo po sa una, Ate Pres. Ay, nana? Oh, Ang ginagkwaon. Kanang naman mga alahas. Amerikana. Amerikana. Amerikana sa matay. Saan nila ibaligya? Ya, kanang mga Amerikana. Kanang mga ukay-ukay, usahay. Loy! Oo. Ano, sapatos. Sa patay. Kwaon na nila, Loy. kasunis. Ngipon. Kwaon, gipon. Kanang gipon nga na gold. Gold Kwaon na ka nila. na, oh. Oo, Pero ilan na okay rin tintinod. ngali ka mga kwinta sa mga dato, bitaw, di ba? Oo, na yun, ana. Usahay, Kayo na ilang nila ang mga lungon na tanong. tibres. Wabay gipa tapan Gida. ng mga alahas, kwarta. Ipada, wala, Oo, oy. nana. Sa sila mahadlok, no? Oo, lagi. Yan, nasakpa naman yun niyang kuan. Kini panganlag si panganan niyang bayaw bam. Ay mo ano yung kita ba? Bando. Brando. Bando. Bando. Oh, sakpas bando. Saon mo ana. Muna siya mo nangawat ka Siya ng na ba tao bando. niyang kuan si Kanang bando? Oh, si bando. Yung preso ginang nana. Oo, uy, kay... Peso gid ay. Ang di na Patay peso. ko, ito niya. Hala, no? Ay, asal ta babasa bam. Be, naki babasa ni bam. Ecclesiastes 7, versikulo 1. Ang maayong dungog mas maayo pa kay sa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kay sa adlaw sa imong pagkakimugso. Oh, tinaw bitaw. Oh. So, karon dayon iuli ang ang kwintas. Preso man gyud siya bam. Bahala na. Di sabay ulian niya. Ang pata, ang katulubong. Ay, ang tagtungod. Ang tagtungod sa minatay. Kailangan sila. Di mo to iya. Sa patay bitag yan to. Oh, pero Lagi, pero- kaila kanang Tayo ang ba? si sir, murag nakatrabaho iyang magwang. Dapat iyang trabaho iyang magwang. Bam. Sa katon namatay. Basta kay kaila to nilang namatay. Ay, dili, oy, iuli na lang to niya sa lungon. Sa patay ba? Ana, sakpa ibalik naman to. yun, Pres. Kaya di kawas man nga, uy, kung kitsa man nagkuha taon na ni, uy. Unta di pa. Pabuha man yung lungon. Wa man niya iuli. Dili, karon ka nasaktan man siya. Di, yan na lang iuli. Karon ba nga, di ako, akong gikawa, di ba ako iuli? Pero, Iuli niya. padakpan gapon siya, Ate Pres. Adakpan gapon. Mapriso gapon to siya. Preso Uy, gyud pero kato nagapon yung ikiha. Ato na to pulis. Oh, ha? Pulis. Asa? Ang- Dili dato sa tungod sa minantay. Tugod na sa bilabot. Ikaw gili ba? Ito lala sa inyo iuli. Asa ba iuli ang kwintas? Ato na ni pulis sa tugod. Adi, nga, ang kwintas sa ano to? Atos po nga mga pulis atos. Gulyat, Ay, kining pag kahit abo nga iya Oo. ditong gipasipad ana minatay dakukunok inang gaba matupad Lagi, ang uy, katiwangan. nakagaba tingali ko na, Kanang uy. kanang Grabe. suming minteryo Gulyat at Pres dili man gani min palabngon ang lubong di ba sa probinsya ang Lagi? lubong na pa man sa yuta. Dili, Wa- lagi ka ba, Ate Pres? Anong minteryo ba, di ba? Aw. Wata kibaw ka na atong gitumba na. Oh. Maraglain, no? Paminaw, no? Oh, Ako amigo, Ate Pres, di sa panghambog. Ato ba nasunog ang 138 mall? Gawa pa man na sa una, 138 Oo, oo, oo. ah. Oh, naam na yung mga alhasan siya. Alhasan. Siya may security guard. Pag sunog, Kuha rin siya. ransak na niya. Ano, gina? Magkinamita Nalang po. yan tanang mga kuwan. Katong mga gold dito, di pang kuha niya. Hala, oy. Hiyahaya niya, no? Sus, haya lagi, Ate Pres. Pero siya na itabo, gipos siya. Natuog siya nga kuwan. Anang adlaw gipusil siya. Dili, dugay-dugay na, pero Dugay-dugay kuya, pa. nagkipagkari kay lahat. Hala, oy. Kung sing-sing pa imong rib. Ang magduwa kag kuan niya bisag unsab sus. Kuyawa bata lagi. Tungkol nag-atuloy Oh, na. kwartahan na kayo, daghan na kayo sunod kay daghan mo kay kwarta. Mura na siyang doon dito sa mua. Oy. Oo, pero patay ra gyapon. Kana bang naagya po'y gaba ba? Haba, Nanay karma. na karma. Kani Kani na nga iyang gikawatan patay. Patay, oo. Butlang. Tinood na. Gulyat ay Lain yun. dulo makanim kuan maning ulan-ulan. Oh, ni maning. Oh, ano man. Dito man ko sa paglubong niya, di sa Ah. pagsabungan man daw eh. Ang katong usa sa mga naglubong ba kanang nagbugal-bugal bitaw kanang na mga lubong nga diha Oo, ba usa ka bugal-bugal. bugal-bugal, oo, tinuod Mata na. kaya katong kanang sa nagtakob sa lubong? Kuan. Sa nagtakob sa lubong? Lapida. Alapida. Oo. Murag na sa kay bugal-bugalan ba no. Abi ni mong Gulyat no. Abta ko sa kabuan namatay siya. Doon ako yung amiga, ana. Mo ba? Babae ba nga. Nagkuyog mi, ano sa minatay to. Kuyog amiga man ako. Alam, bugal-bugalon ka ayulan. Uy, niya na picture ang kanalubong. Manaway man. Ganang kinana ba? Ako ganahan ko inana, Ate Pres. Ha? Ko kanang kuhaon ng mga katulang among giadto Sige, dito. ganahan ka ga.
Ganahan ko anong mga pictures mo na nagdaduro ko sa buha. Ako ibutang ba? Nga naman! Labag naman ka, uy. Nga naman! Ipagbutan ako ba? Uy, souvenir, uy, tagsar ka na. Sikat kay kana nga. Ganing kinsa mo eh, mauningan. Makabitaw, riyar ko na sila, hago na ilang tayos, lapidas, mga patay. Ito, hindi mabida to. Oh, Nga naman. Nga Unsa? naman. hindi mo kita dito. Oh, Nga naman. Asa Ano siya? ba mga lapida sa kwan? Mentilyo. Ah. Muna, sino kayo? Yang kuwan. Pag-autot mga kuwan, baligya ka ng... Mga na mga patay ba? Siya to, paliton. Oo. Mga lapid. Wapo kang sawag ng bayo. Pulos lapida. Hindi mabida Dagat in memory. Hindi mo bida to. Kuya, kay namay ka ng kulit-kulit sa litra. Hait! Ano nga, mga... Namay kulit-kulit! Di, butangan, Ay, basta silakan kayo- mag-usabam, silakan mo Basta nila. kay na tiles ng iyang kuan. Ah. Pero nindo tanawon. Kalain ano. Mabita akong plano, Lain na, ano, isa, eh. ma. Kanang, nganong palit pa man ta ng, unsay pangalan ng, Lapida? pangalan o kanang minatay? Bun chamber? Bone chamber. O, danganas bukod. Ano mapalit pa ba tag boot chamber mga ug ato na to kaon ng atong mga kalabiras itong mga minatay. Nya ato butang sa hagdan kani kang papa ni. Kabo di. Butangan. Kalain ano uy. Ang sunod kani. Uy, way mo sa ka sa inyo uy. Bahala na mo ni. Way mo sa ka bisita sa inyo. Yun ni kayo oy. Yun ni. Nindot kayo oy. Sakit sa ni sa ako ni lula sa una kay ko. Nindot ka dati pre butangan nimo mga nga sa katong nga matay. Yun ni kunya kada adlaw yun nga nimo butangan kadila. Kada adlaw. Grabe. Sabo, yun. Simli, yang tatay ka nagi... Lamay tayo ko ni Ate Presto. Ang labi kayo. Tengo kayo. Sa. Nangipimit ba? Ah. Ako man na. Oh. Nagidam na tadom lang nimo sa inyo kanang gusto ko. Ah. Iya kisuoy gyud ka aquarium gams. Ha? Aquarium. Gidot kay aquarium. Dili do makita gyud ang Ah. buda. Abo. Oh, di butang nga di kaki dito tayo. Isuit mo lang yan. Nagdagan ka pusa. Tatay. Balik ta! Balik lagi. Balik ta! Gege go. Iuli ang Iuli ng kwintas kwintas, Dok. sa tagtungod. Sa tagtungod. Oh, Unya. unya iya problema gulyat kaningon siya nga kayang asawa, problema sa kaning si Bando nga mangon siyang asawa, pinangga ra ba? Ah. Bisag unsa ka pinangga kayo gaari ka diri sa balaang kasulatan, ang pagpanton sa usa ka tawo sa usa ka bata, dili man makamatay ang bunal, makaluwas man hinuon niya. Oh, makaluwas man hinuon sa iyang dungog kung iyang kalagnon nga dungog kay unsa nga ni ikaw may mabumirang anak kay dili lang sa ingon nga konsihal ka, pero ang dako jud ka ng kalapasan sa tawhanon ug sa kanang espirituhanon nga kahimtang nga imubugal-bugalan ang patay gibiyaan ta wa ibalik og suod. Lain oy, lain di gyud maayo. Kana bitaw ganing mo anak sa sementeryo nya. Kanang Nagibit tabo Ate Presto na may tabo. kana ba mutunog ka ng mga lubong lainan gani ko. Ato amigo kam, di ba? Dili. Ato amigo pero unsa ni tabo ni Ate Pres? Kanang gaba sa usa sa tos gaba niya. Ang ano man. Perahan siya nga wa iulaw kanang nay diferensya unsa tong diferensya niya gaps nga wa makuha ang kuan katong Ato. atong migo ba nga perahan siya gitistingan siya nya wala siya gibati panuhot ra di ay giputlan niyang tinai Ate Pres giputol Napanuhot na di ay. oh giputlan Yung gipraktisan biditso, siya Pastisan kaya. gipraktisan siya kay kuan kanang Nadaingon ana. oy kay yang gibati sakit kay yang tiyan so tanaw ganang yun sa perahan na to gipraktisan Nanabuang. giputlan tinai gikuan so luyal gyud Ate Pres nabatay oy duha kadlaw Diretso. kaya mao to'y tigkawat itong mga kuan Gulyat! Ko ano. Gulyat gipabantay kung minatay na tinga ko. Ano Man. Totoo ba nabuhi na sa mangyang kolor? Sa may kulor Yun niya. sa man. Nalaan yung kolor sa iyang gidakon. Hindi. Salamat ako na ganito naman nun. Correct ko ang puzzle, tiyon.